Una sa tanan, may buntag ka natong tanan. Labi na sa nagtanaw sa atong live streaming nining kabuntagon. Wala makasimba, na nasa lang pamalimalay, nga nagtanaw lang sa atong pagsimba nining kabuntagon. Atong makita mga igsoon, diya sa atong ebanghelyo nining kabuntagon, sa kinabuhi sa atong Ginoong Kristo o sa kinabuhi usab ni Simon Pedro. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karong kabuntagon, nagisgot kini sa atong Ginoong Kristo sa dihang gipangutanan niya si Simon Pedro. Pausap kita sa ilang panahon. Sa ilang panahon sa mga disipulo, gipangutana sila. Mausap kita karon nga kita mga sumusunod. Hain naman mo, asa na mo ang inyong pagigugma kanako. Dili lang kang Pedro, gipangutana sa unang mga alagad, mausap kita karon, ipatong asa na ta. Atong hinumduman mga igsuon, sa unang pangutana ug sa ikaduhang pangutana ngadto sa ikatulong pangutana. Giingnan siya, gihigugma mo ba ako labaw sa imong pagigugma sa uban? Isip tao si Simon Pedro na kasing-kasing sa dihang katulos siya gipangutana sa atong Ginoong Kristo. Sa wala pa mukayab ang atong Ginoong Kristo ngadto sa langit. Kay huna nga grabe ning Ginoo. Unang tubag nako gigugma ko labaw. Ko dili pagi kontento. Ikaduhang tubag pangutana maugyapon nga pangutana. Sa mangin niya. Tinawanon pa sa man gibuangan kanako. Ana ba? Murag ana ba tinawanon ba? Gibuangan kanako. Nga isip disipulo, dugay na taud-taud na talag-uban. Maurga po nga pangutana. Hangtod siya katulo. Gigugma mo ba ako? Labaw sa imong pagugma sa uban. Nay kasing-kasing siya nga nasubo siya sa diha sa makatulo nga higayon gipangutana sa atong Ginoo Hesus Kristo. Nganong tulo kahigayon siya man gipangutana. Tulo kahigayon nga giingnan siya at limana ang ako sa una ang akong nating karnero, ang ikaduha ang akong mga karnero at imana ang akong mga karnero. Isip sa dili pa ako mubiya nini nga kalibutan, kamo na lang ang mabilin. Kay muadto namang ako sa amahan at imana ang akong mga karnero. Ayaw sila pasagdi, pasagdan pa nimo ang mga karnero, imo na pasagdan, ngit-ngit pas alkitan ang kinabuhi, gubot pas lukot itong hinumduman nato. Kanong tuluman, kaning tulo, gabi nga akong tulo. Ang tulo, nagsimbolo kini sa tulo ka persona. Tungod kay ang triune God, ang ilang relasyon sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, unite, nagkahiusa sila. Ingon nga sila usara. Ang Diyos Amahan, ang Diyos Anak, ang Diyos Espiritu Santo. Wala ka na sila. Nagkahiusa na sila, nagka-unite ka na silang tulo. Wala mingon ang Amahan, ako'y labaw ninyo.
Lain-lain sila tahas, ang anak, gipadala sa kalibutan, muna mo'y nagpalansang. Ang Espiritu Santo, mo'y gibilin sa atong Giniso Kristo. Ayon siya pamuhat, nag-aingon diya sa John 14, chapter 14, verse 26, nga magtudlo kini o magpahinundom kini kaninyo nga sa inyong pagbuhaton alang kanako. Mausab kita karon mga igsoon. Gipangutana ta sa atong Ginoong Kristo, gihigugma ba nato siya labaw sa paghigugma sa uban. Hinunduman nato sayon ra litukon ang gugma, oo. At hinumduman, ang gugma, dili lang tamanta sa oo. Ang gugma na ang sakripisyo. Oh, sama na itong gibo, daling gibo na ito. Pagmatag sa'yo, paghatag og panahon, paghatag og time na, time pa diha oras, usay, ato paging balibaran, labi nagpunting kini kanato nga isip mga alagad nga kita ang nagrepresentar niining kabuntagon diya sa mga pag-ampo sa mga katawhan nga gipiyal kanato sa Ginoo ato paginang iikaw ang isa ka oras. Makaingon ba katong amahan nga tuwa sa langit nagtanaw sa ato, gigugma mo ba ako labaw sa pagigugma mo sa uban? Na ang sakripisyo nga challenges sa kinabuhi ang itong pagigugma. Nga nag-ingon diha sa Juan Kapitulo 15, versikulo 13. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang sa kanila. Dili literal nga pagpakamatay. Unsa atong mahatag kanila kung kita na ay mga tao muduol nato na mga panginahanglanon. Muna ang nagkuanta atong gihatag atong kinabuhi, naka-advise ta muni nga alang kanila. Unsa ang ilang muduol sa krato, unsa may atong ikapaambit sa nila muni pagpakamatay kanila. Juan Kapitulo 14, versikulo 12, nga nag-ingon, sultihan ko kamo, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat, o magbuhat siyag labaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Hinumdumi, ang numan nato, nga atong Ginoong Kristo, mismo ang nagsulti, nga magbuhat og labaw pa. Ay, ano magbuhat og labaw nga? Kuan ako, clergy ako. Ito, Ginoo to. Nagdepende na sa atong response diha sa atong gugma diha sa Ginoo. Diha sa atong Ebanghelyo no atong balikon to pagbasa. Bangin ni San Juan Kapitulo 21, versikulo 19, nga nag-ingon, sa pagsultiya niini, gipasabot ni Hesus kung unsang pagiya si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Nagisut na kamatay, pagpakamatay. Dili ingon nga literal pagkamatay. Atong gugma sa mga katawhan, sa gingon ko na ganina nga kung sila muduol kanato, na ba sila'y matubag ba ang ilang mga panghinanglan sa mga tao? Sa dihang muduol sila kanato? Anong naman at dili overnight, no? Amo ginang hinahinayan na ito puy, ano? Sa dihang mabuhat ato, makaingon ba diya sa last nga bahin sa atong Ebanghelyo nga? Nag-ingon siya nga. Sa katapusan, unya miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Sunod kanako. Atong pamalandungan ang atong unang pagbasa sa kinabuhi ni
San Pablo. Ipatubang siya sa ni Piesto, si Agripa, si Berenice, sa mga pagbasa na gidala siya ni Festo, ang tinugyanan sa karsel si Juan, si Felix. Wala buhiin ni Felix si Pablo kay wala gina. Ang nagpasaka ang pagpait pagidan ni kay ang mga pumulong pari pagod ang mga Hudiyo tungod sa dili nila madawat ang pagsangyaw ni Pablo sa atong Ginoong Kristo human nga ma-encounter niya no nga nagya po ang katiga sa kasing-kasing sa duha ka kwan ang mga pangulong pari ug ang mga Hudiyo nga niingon pag siya sa bersikulo 19, nagbangi lamang hinuon sila bahin sa ilang reliyon ug may tungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Hesus nga nabanhaw kuno mato ni Pablo muna ilang dili sila madawat ang gisulti ni Pablo nga ang ilang nagmatiga ang ilang kasing-kasing. Bersikulo 20, ug tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton ining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya muadto sa Jerusalem aron adto Husaya. Ito hinunduman ang binilanggo pagyud mo gipangutana unsay tubag ni Pablo sa bersikulo 21 sa atong unang pagbasa nyo. Apan mihangyo si Pablo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya ug ang mga emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa dagsugo ako nga prisuhon lang gyapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Moy hanyo ni Festo sa iyang mga hari nga. Prisuhon lang gyapon nato ni siya kay willing siya prisuhon bisag giunsa sa pagtratar dito sa prisuhan. Grabe, atong duman mga igsoon. Grabe kayo ang ilang pagsunod nila sa Ginoo sa una. Grabe, karon lang ato lang taligsik lang gamay. Di ka makatunga. Malit ko. Ana ba ko grabe atong ginambanon ba? Dili ko kay naon tang balansi. Kay noon realidad natas kalibutan nagpuyo. Natas kalibutan nagpuyo ni kalibutan nga natay pamilya. Naminyo ang tada sa Ginoo. Ana ba? Pala balansi gid ang Ginoo wala man Ginoo di despise nato atong pamilya, ato ang pamilya daan. Pero ang ato nga unahon nato siya. Wala ba? Tunan na ito nga, atong pamalulungan kinabuhi ni Pablo. Ito sa spiritual, sige, padayon lang ang kaso, spiritual ko kay kanugod, ipalo siya nga, naan ako ang Ginoo nag-uban ka na ko, may mo kay, kamo lang, gahil lang mo, yung hardness of heart lang mo, gahil yung kasing-kasing ninyo. Manginaut ko, magkaingon ang Ginoo na, yung sunod ka na ko, manginaut ko diha, sa pag-alagan nato, buhaton nato ang atong parte, ang atong bahin ato ginang buhaton, ug ang Dios mubuhat usab siyang parte. Marang na gina. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mo na tong ebanghelyo, gihangyo ang tanan sa pagpanindog.